guys, good morning. Alay na pong pahibalo guys nga nag-ingon nga doon ako na nakita ni mama nga nisakay ko no og sakyanan padung sa bukid. Mo nang sayo ko sa kadlawon ani guys ni mata ko. Og giadto na ko ang maong tao ang gisubay og unsa katinood ang isulti guys. Og nahukman ako ani guys nga dili na ko mo huwat ni Mr. nga nanagat. Diretso na ko sa area ani guys sa ingon sa babae. Paban akong anak ulitaw ani guys. O nilabay mi ning dapita. Nihunong ko guys kay aron dili ko mawa mo anam kog send og video sa akong pamilya. Kaya kung saan ning dapita guys, kay simba kong mawa, minay makarescue na mo. Munang mo anam kong hunong sa dapit. Kaya ahong ipasinti nila kung unsa na ning dapita sa Dimiao ni guys. Kaya ang giingon, Dimiao agi ang maong sakyanan padung sa bukid. Mao na nga ni sikrito kog kuhaan ni guys o kamera. Unahan ni sa mga workers guys. Wala na ako kuda kay videohe ang mga workers ani. Workers sa karsada. Tuloy mi nagpadagan sa motor guys. Ano baliha ang gutom ani. Importante nga maka-abot ko sa giingon sa ako ang kinay. A few moments later. Kagahapong adlaw guys, 28. Buwan na sa kawala sa mong inahan guys. Pero kami mga magsuo nga nangita na guys, nagkasakit. Ang unang nasakit guys si Lainey. Kay tulo ra maming pamilya ang nangita aring Kabisayan guys, kay kami ra mang tulo ka pamilya ang upat ka pamilya ang duha to amas nyo ba isiha. So kami ang nangita mismo diri sa amo ang probinsya guys, kay kami may niadinhi nangita sa among inahan. Si Lini Dahang ang among bunso nga babae maoy na unang nahirada tungod tingali sa kusog nga init ug ulan sa gubangon sa pagpangita sa among inahan. Gihilantan siya guys. Nisunod ako guys gihilantan pod. Niadtong time nga diha nay pahibalo nga ang ako ang inahan ni sakay sa 77 matud pa sa usa sa ako ang mga higala. Pag adto na mo sa mong dapit guys, gauwan init, so hirada gihapon ko. Ay ikatulo guys nga pamilya ang naastagbilaran na disgrasya pod siya. Murag dako ang kadaot pong naaguman sa mga bata kay nagpa-extreman ambot og sa development adto kay wa man ko ka hibaw na kay nagluya lagi ko. Tungod tingali sa emosyon sa mga huna-huna. Nangaluya mi guys, nangasakit na hinuon mi. Mao na nga ambot og unsaon na namo ani. Wa man gyud namo makita ga among inahan unsa nay angay namong buhaton. Gibuhat na namo ang tamanan guys, parang dili lang siya kamahay namo. Wa pa mi kay bawog unsa gipangluoran og nangluod galing, pero
sure ko nga wa may istorya nga nabati na ho. Kay sila ra mas kanlusong. Ug naa ka tini problema ilara di nila pahibawon. Basta kay nahingawa dyan may laktod sa amo ang inahan. Wala ko kahibaw usay angay na kong buhaton guys kay magpundo na lamang kami, magpaabot na lamang kami ug unsay angay nga buhaton dili na lang tingali may mo patakag lakaw kay gastos man kaayo bisag gasolina ra guys, gasto kaadyo nga magpadagan ka sa bukid nga wa ka kay bawg asa dapit nga area ug asa yung dapitan na hipunta ang among inahan. Mao na nga isalig na lang ako sa Ginoo guys kung asa man galing si Mama Huling. Ako na lang siyang itugyan sa Ginoo ug tingali maapoy iyang kapalaran or wa ta kay bawo sa mga hinungdan kung nganog naunsa ug asa siya karon. So guys, dawat na lang nako. Ako na lang huwato na akong inahan kung mabalik ba siya namo. Basta kay mahuling magulat lang minimo or kinsa tong naluoy og nakakita galing sa akong inahan kinanglan nga magpahibalo pud sila namo kay dili tiyaw ang among kabalaka nga nawala og nawagtan gyud ang among inahan. So, kadtong mga anak nga way pagpakabana sa ilang inahan, mientras sayo pa, panggaon nato ang atong inahan, di nato pasagdan kay ana na nato matagamtam nga bililhon day ang usa ka inahan kung kini mawala na nato. Hinuon dili man pud tingali og na ako mga pagkuwang sa akong inahan. Wa ko ka kuanong napoy kasilo si mama naho. Kini laging minyo na ta, layo na to sa to ang inahan. Muna ikapahinumdum na ninyo nga kung mintras buhi pa yung inahan nga naadihan ninyo mismo ipon or makita pa ninyo nga buhi usban ang kinaiya ninyo mahala og pangkaan na ninyo inyong inahan kay basig masama mo namo nga karon nagpangita na kami sa among inahan pero wa may magkuwang pinangga gihapon namo ang among inahan. Masangpit pud mi niya sa panahon siyang kalisod kay ni ara man mi duol niya. Muna nga og unsa gali dangatan niini dili kay mi bugatan kay nakaserbisyo pud mi sa among inahan. Mao ra to guys. Bye-bye!